Maigsoon ko na ni Kristo madayaw na adlaw kanaton tanan. Madayaw na adlaw usab kan mga Father. Nganong ang mga tawo nga gihigugma nato pag-ayo umiskan kadto mga tawo nga medyo civil ang atuhang pakigrelasyon nganong mobiya man, no? Why do people come and go? Nganong naamantay mga mahal sa kinabuhi nga muhali na sa laing kalibutan o mauna na kanato apart ni ining tawhanong paglawig ni ining kalibutan. Why do people come and go? Daghang kay mga rason mga igsuon ug adunay duha ka rason nga miingon posible kuno ang tao mulakaw o mauna kanato aron makita nato ang iyahang value, no? Ang iyahang kabililhon. Kay kung ang tao kuno sa kanunay na natong kauban na sa atong kiliran, oftentimes we fail to appreciate his or her value. Di nato makita, pero kung mawa ag naton hanapon. Maobitaw ng adunay panultihon sa Ingles nga miingon, absence makes the heart grow fonder, no? Hanapon mo mingawon ka tungod kay wa damo kita. So posible sa paglakaw sa tao sa ihang pagbiya makita nato ang iyahang kabililhon. Ikaduha, posible nga ang pagbiya sa tao makahatag ka nato og pagpamalandong na kinahanglan usab mutindog kita sa atong kaugalingo mga paa nga wala sila. Kay kung ang hinungdan ko ng maigsoon, if we are showered with so much affection and love, ang tendency ko nato magdepende kita ni anang mao mga tawhana nga naghatag niini. So usahay tungod kay dependent kita masyado, maglisod kita pagbarog. So usahay paglakaw ni anang mao mga tawhana, we are left with no choice kundili pagbarog sa atong kaugalingo mga tiil nga wala sila, nga mabuhi kita nga wala sila. Maigsoon ko ni Kristo ni ining Domingo karon atong gisaulog ang Domingo sa pagsaka sa langit nga sa Dios, no, ngadto sa langit. O gani gitawag usab kining no the Ascension of the Lord Sunday. 40 days after Jesus' resurrection, misaka siya sa langit o formal nga mibiya sa iyahang mga apostoles. O gani kining pagsaka sa langit mga igsuon, gisilyuhan niini ang atoang doktrina sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ang pangutana, unsa may relevance niini kanato isip Katolikong magtotoo, no? Unsa may connection kay dili man niingon nga ming butho lamang nga panghitabo kundili aduna gyud kini relevance kanato isip mga binunyagan. So first, no, unang punto mga igsuon, ang pagkayab o pagsaka sa Dios ngadto sa langit nagahatag kanato og pagpamalandong nga ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan temporary lamang, temporary o fleeting, lumalabay nganuman kay susama nga si Kristo namatay, nabanhaw og karon musaka ngadto sa langit, siya naghatag kanato og sumbanan ng ato ang kinabuhi pagpangandam lamang sa umaabot nga kinabuhing dayon. Otherwise, kung way kinabuhing dayon, nasa magahago-hago pa kamo pagkani doon. Ing iban adto galingaw-lingaw sang beach resorts, no, without thinking of going to the church. Pero kamo adi gayo doon tungod kayo tuo kita, yutuo kamo nga adunay kinabuhing dayon after niining tawhanong kinabuhi. Busa ang tanan nga doon na kita karon mga igsuon, pagpangandam alang sa kinabuhing dayon. Busa, no, pangutan-on daw nato atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon karon. Ang tanan nga gihatag kanako sa Dios, maayong panlawas, no, kahimsog, maayong trabaho, maayong relasyon, kahibalo, kaanyag, giunsa man nako ginipagamit aron pagpangandam sa umaabot ka kinabuhing dayon. Kay basi ba ingasa nato, igamit na nato to manipulate others, to take advantage of those who are weak and vulnerable.
magamay o madako nga duna kita karon, giun sa manato paggamit isip pagpangandam sa kinabuhing dayon. Ikaduha maigsuon, ang pagsaka sa Dios ngadto sa langit nga nagasilyo sa pagkabanhaw, kita nahatagan og pagpamalandong nga kinahanglan di ay isangyaw nato ang maayong balita. Mo'y giingon karon sa ebanghelyo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Buot pasabot, Jesus Christ has already done His part. Tapos na, ihimo na naan. Kita da isab ingo padayon, no? His mission continues through us, no? Pinaagi ka nato. Pangutana, Father, unsaon man ako pagtubag sa maong misyon, pagpadayon sa misyon ni Kristo. Atong timan-an that Jesus calls us wherever we are. Ang Ginoo gatawag gawhain kita doon. So gaunan man ang status ng kinabuhi nato, adunay mga tao ang gitawag pagkapari o relihiyoso, ang uban kinabuhing minyo, ang uban kinabuhing ulay, regardless of one's status in life, gitawag kita sa pagtubag o pagpadayon sa misyon ni Kristo. So pangutan-o nato atong mga kaugalingon. Ako for example, isipari, do I lead people closer to God? We honestly ask ourselves, no? Giun sa manato, no, pagpadayon kining maong misyon regardless sa atong status ni ining maong kinabuhia. Ug sa katapusan mga igsuon, ang pagsaka sa Dios ngadto sa langit nagahatag kanato og pagpamalandong matud pa sa ebanghelyo nga ang tanan nga motuo kaniya, no, matud sinultihan. Kung makapupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nilang ilang mga kamot sa mamasakiton ug mga ayo sila. Tinuod yahitabo ngini paghatag ni Kristo gahom sa iyang mga tinunan. Sa pagkakaron, unsay relevance ni ini sa ato ang moderno o kontemporaryong panahon? Na Father, di gani ako matigam ng iba na language. Mahadlok ganik ng sawa. Samot pa yung pag-inom ng hilo na di ako mauno. Never sa ako yaka ayo na masakiton. Unsa may deeper meaning ni ining maong teksto, ang meaning ni ining maigsuon nga it is only, no, through the grace and mercy of God that we can do impossible things. Miskan sa hunahuna sa uban imposible, pero tungod sa kaluoy o grasya sa Ginoo, kaya natong himuon. After bagyong Krising, no, lapit na parent ngadto sang eskwelahan namin, Marinol Academy of Katiil, laong dayon na Father, mohangyo ugaw ako. Promise magud ako kanmo na next week bayadan na ko yung batal ko sang eskwelahan. Pero magauno sa ako, Father, after ng bagyong Krising, 1 week ko man i-harvest na namin kanami mga saging. Pero pag abot ni bagyong Krising, tumba 80% ng tanom nami, yang kabali, yang katumba, unhon pa namin yan. Hatagi lang gaw ako ng lugway kay tinuod ya tumba yang kanami mga tanom, pero mubangon gihapon kami kay kaluy-an sa gihapon ng Ginoo. Pinaagi lamang sa grasya sa Dios makita gayod makahimo sa mga butang nga imposible alang sa uban. Pusa maigsuon sa pagpadayon natong Santos Kamisa karon, timan-an nato kining maong tanan tungod kay ang Ginoo gayod nakikuban kanato. Padayon kita sa atong mga pagpaningkamot kay ang Ginoo nga nakakita nining maong tanan dili gayod magpasagad. Amen.